Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Pa, Sheblon. Anak, ako misali nga makaangkon kog dakong kalipay diha kanimo. Tungod kay makanunayon og matinud-anon ka sa Dios. Kay sugod sa imong kabatanon ikaw naghangad sa Ginoo nga imong Dios. Bisan pa ako manghinaot nga ikaw padayong manghupot sa iyang mga sugo. Bulahan siya nga makalahutay ngadto sa katapusan. Oo pa, buhaton ko na. Lingkod. Nasayod kong gigapos ka. Nasayod ko nga ikaw gibato tungod sa pulong. O ikaw mianto sa tanan ni ini nga butang uban sa pailog kay ang Ginoo nag-uban kanimo. Hinumdumi nga kung ikaw mo butang sa imong pagsalig diha sa Dios, ikaw usab luoson gikan sa imong mga pagsulay og sa imong mga kasamok og sa imong kasakit og ikaw bayawon sa katapusang adlaw. Walay laing paagi o pamaagi nga ang tao maluwas. Diha lamang og pinaagi ni Kristo. Og karon kay ikaw misugod sa pagtudlo sa pulong, gani ako manghinaot nga ikaw magpadayon sa pagtudlo og ako manghinaot nga ikaw magkugi og magmapungganon sa tanang butang. Gamita ang kaisog apan dili ang pagpalabi. Og pagmatngon nga makapugong ka sa tanan nimong mainit nga pagbati, nga ikaw mapuno sa gugma nga ikaw makapugong sa pagtinapulan. Buhaton ako ang tanan. Hinaot ang Ginoo mo panalangin sa imong kalag ug budawot kanimo sa katapusang adlaw sa iyang gingharian nga magmalinawon. Karon lakaw akong anak, ug itudlo ang pulong niini nga katawhan. Palihog paari ang imong igsuon.